Never felt the chill of abuse. May ngadlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nininghan bumanan so sa kawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kage. Ako si Terso. Sa dili pa nagusugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Hard Days. River changed your life. If you Hi, James! Di ka po'y nagkit ko sige balik-balik o sulti mo. Pero dili pa mag-in town ka responsable dong. Usapay among bahato ni mo, James, para matarong ka. Saan mo sa kay gibuhat aning James ay? Ako Paita. mo ba? Tagsa ng ganito mauli, mo pag gini ako mabdan. Pero ano sa ni ma, pa? Ay na, kinibuutan ni mo manghod ay. Irresponsable gihapon kayo. Daga istorya, uy. Mulakaw sa ko. Oy, James. Awa. Dili magbinastos ha. Mura kagwa ka na respetos tong ginikanan ha. Di ka gyud makatondong. Kung ara ka dinhi. Magsaligaman ka nga naami permi. Mo nang irresponsable gihapon ka hangtod karon. Ani na lang, ikaw, James, adto nakapuyo sa syudad uban ni Kuya Terso nimo. Ha? Anisan ako? Mas maayo na dong. Aron ikaw mo imo disiplina aning imong manghod. O sige, pero magsabot ang daan ha. Ako mo'y masunod. Di ka pwede nga magtumas mong gusto. Laaya biya diri, uy. Ugma na pangitag trabaho. Ano ni kalayon din eh. Sus, kapoy, uy. Ay kung tubagag mo na James ha. Samtang ni akademi, ayaw ko hatagig laban sa o. Kada adlaw tikang paluapon. Bahay na nang imong mga pagpangaplag trabaho. Ayaw na lagi pressure imong kaugalingon, anak, babe. Pasagdi na lang imong manghud good. Makatong na lagi unya na. Makarealize lagi unya na. Nah, maraging posible kayo. Wa pa ka makailas kung manghud, babe. Kay, nga naman. Unsam din na siya, ha? Laagan, bisyoso, badlungon, mabay, nya, wa pagitrabaho. Tanaw nimo. Mausapan na? Nga nung dili good. Mabuotan na lagi unya na. Tanawa niya. Ay, kuya. Kubog ka? Kainom lang gamay, kuya. Ah, labihan naman sa nimo. Nasuod na ako nga itong mga silingan din ni kuya. O, naman day kay silingan nga chicks, kuya, eh. Ako to panguyaban. Buti mo. Kaluoy yung taon ni mo, babe, uy. Mukalit lang taong kag-abot diri sa amo, aron lang musumbong na ako. Kung alam ta ka permisong kileran, babe. Awa na gudong tanga kong stress. Babe, one call away rigid ko. Naarikit ko permi para nimo. Oh, unsa ka kung mag-ipon lang ta, babe? Ha? Oo, niyag musumbong na si James yung mga ginikanan. Wara bagid sila mahibaw bahin nato, babe. Kay dili ka gusto nga mabalaka imong ginikanan tungod kay nag-uyab-uyab ka. Nga basin og mawa ang focus nimo sa imong career. Ug madlok sila nga magparehan lang ngunya ni James. Pero andaw naman ko nga magpahibaw nila, babe. Ug gusto na ko nga mahibaw sila nga kaslunod na ta. Sigurado na kit ka, babe? Sigurado na yung kayo, babe. Sure ka nga okay ra ni James, babe? Okay rin lagi. Mamsan na siya mahimo po. Ayaw ka balaka. Akong ila-ilahon si James aron makasabot ako nga nung naingon anak siya. Salamat, babe. Oh, Siya na rin. Yeah. Iya kanigikan. Yeah. Uwaha ko ni Mugnaw. Nagkainom sa ka? Ay, gamay. Ay, ila-ila rin mo. Ni Jenny, akong fiancé. Babe, si James, mangun ako. James, Wow. Kagwapan ni mo. ha? babe, pasisayin lang niya. Nahibaw na kanin niya. May problema, babe. Feel na ko magkasinabot rami. Iyan ni mo. Oh, Pasensya na ka. ayaw ka balaka, babe. Ako'y bahala nga matarong ng imong manghod. Salamat, Jenny. May problema na, uy. Nakatimaan man ko nga ganahan ka ani maong gidadaanti ka. Diretso ko believe na Jenny na. Salamat, Yapo. May kasi mo dyan tao. May kay nagkasuod mo duha. Payo kay mo dagtagan si Jenny, kuya. Katagan pa kung siya akong gusto. Oh, di ba?
So, dali na kitang nagkasuod, no? O ikaw, James, ayaw ka busari si Ginny, ha? Abi kay tarong kaysa nimo. Sus, ayaw lagi kabalakan ako, babe. Okay? Og ako'y bahala aning James para matarong ni siya. Oh. Murag nagkabantay ko ni Morondong. Nga murag hago palagi kay Gnaw. Sa'yo makumilakaw, kuya, kay sige ko pangitag trabaho. Uy, mau ba? Milagro. Kuya, saday. Nagtinarong na ganit ba? Iya sa tang palawon. Binawang ray. Day kwarta. Oh, para unsa man ni kuya? Pagpalit ito og migasin panyawan og uli dendre kay apresenta ka, ha? Para unsa man na kuya? Para ma-relax ang imong pamati ug mawa na ng imong pamuipoy. Sige na, lagaw rin. Mao ba? Nausap na si James? Oo, ma. Tarong na yun kay siya. Huwag yun ay may masayop sa among desisyon ni Papa ni mo, Dong. Salamat kaayo ni mo. Ni Jenny mo angay, ato mo ni Jenny magpasalamat, ma. Ayaw rin ako kay siya mong hinungdan nga nung nausap na si James. Mao ba? Uy, Nga naman, ma. murag duda ko, anak da. Ha? Duda sa usaman, ma. Wa, anak. Panindi lang una na si James, Dong. Babe. Jenny. Babe, mata na. Sige na, malita ka. Dili ko machuti, babe. Naglain akong lawas. Uy, mau ba? Oo niya, okay ra nimo. Ikaw lang usadre. War ba mi ni James? Duty sa siya. Okay ra. Ayaw kabalakan ako. Okay ra gyud ko diri. Sige na, lakaw na kay basig malate ka. Nabalakam ko ni Jenny, eh. Nagloyer bitawon ko. Wasa ko makabili ng tambaliya. Kung saka kung ako na lang siyang ulion niyang udto. Muhaf din na nagtrabaho. Uy, kinok ba? Siya marong kastorya na Jenny. Sa'yo lagi pangitawa ng imong dilok, kaya Si James? Jibingaw lagi ko nimo. Ay, baby. Mga traitor mo! Buwang ka! Traitor ka ako! Di pa puyot ka diri. Munang ingibaw sa sinako. Ang tukbo ng akong pasawaran! Pero paminaw sa... Hiyap! Utros ka! Love lang ko si Jenny, kuya. Sa kadaghang tao nga, angay mo salig na ko. Siya rin po nagpakita og concern o pagsalig na ko. Pero pa ko nakapilog, di ko na ini, kuya. Pero pa, kuya. Sa may nagkapatarong na ako. O sige. Kung siya mo'y makapatarong nimo, di tamupugnan. Di na ko manghilabot pa ninyo. Pero please lang, ayaw na magpakita pa na ko. You would never learn words to amazing grace. Ang pinakasakit kay traidoron ko sa mga mahalin mo sinabuhi. Naglisod ko og dawat pero ako'y mahimo. Mao na nga kung mo'y makapalipay nila o mo'y makapausap sa akong mangod nga mao si Ginny, mao na nga nigiboy na lang ko. Dinilang ko kutob o daghan kayong salamat sa pagtagad sa akong tampo. More power, Arimen. Mao kita mga galang paagi ni Terso nga tagalabangon Cebu City. Uban sa awit ngayong gipangayo awit nga nagalaan Hard Days. If you never had hard days, if you never had a heartbreak, would you feel like Ang mga agi gibahotan og duwa sa radyo ni Carol Barikain ug gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu sa mga galaw mga sukinti paminaw kinasingkasing ko gidabit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining talamanon, handimanan sa usa ka awit care of Arimen Production Center Studio, 3rd floor,
Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tekang salamat sa inyong pagpangya. Never known you wrong strength.